nagpadayong gubat karon batok sa Israel ug Hamas. Nangandam karon ang Bohol Provincial Government sa posibleng epekto niini ngadto sa mga overseas Filipino workers nga nanarbaho sa nasod sa Israel. Subay niini, nagpagawas og kamanduan ang lalawigan nga mobukas og help desk alang sa mga kabanay sa mga OFW nga posibleng maapektuhan sa nagpadayong gubat karon sa Gaza Strip. Nagbukas usab og helpline ang Bohol Employment and Placement Office, Public Employment Service Office aron kadangpan sa mga kabanay. Ang BEPO PESO ug Overseas Workers Welfare Administration kun OWA nagbukas og contact center aron masayon ang pakiglambigit sa mga Boholanong OFW nga natrap sa gubat sa Israel Gaza ngadto sa ilang mga kabanay sa Bohol. Mamahimong matawagan ang contact center sa numero 0985-119-4206. Gimanduan usab sa gobernador nga higpitan ang pagpaniid sa mga bulanon nga anaa sa Israel. Sa pahibaw sa Department of Foreign Affairs, may mga Pinoy nga nakala subay sa pagpangatake sa mga sakop sa Palestinian militant group nga Hamas dito sa Israel.